philosophy. So nakaka-come up ko unsa ang gidebatihan actually niyo. Pero ani nga sense nga ato nga sense nga isgutan. There's a way of thinking nga duha man gud ang kamatuoran, no? True ug truth. Di but pasabot mabasa mana tinuod mao na tanan but something like that. I'm very economical somehow. Umingon tingali ka, labi na nga ang sending church namo is UCCJ, UCCJ. United Church of Christ in Japan. Daghan na apil tanang mga simbahan na. Purwa na diri sa tuwa paron sa Wala. Pero nag-subscribe ko ini ministries nga modawat og akong ka-work with something. sige. Regards di na to kay delikado. Lain ang regards gano. Ako lang gi-clarify kung sa sa to pa kinsa man poy gapasiugda na. Ako clarification ka sugod gapasiugda na ang imuhang nga That's why kung maingon kayo na mag-trace na punta taas na kay ng istorya. Pero ako taga hatagan og concept. Hatagan ti ka og concept. Okay? 14 pa akong edad kong inyong advisor sa CFD sa una, classmate ako si Fran Berligas. You know? And then we are classmate mong Padre Fran. Somehow like that, you know. Sige. Ang mga Lapas Prise. Katop. Okay, mga audience mangutana. Mo present lang ko. I think I will engage with you later on, no? But ingon ani lang. Si Prise sa ang Catholic Church has a very beautiful culture and history. And that's why strong kaayo ang inyong belief, system of belief sa apostolic lineage ninyo. And somehow sa Baptist world gitudluan mi nga ni subscribe pud mi ana kung paklimon mi og apostolic. Mo subscribe mi ana, mo subscribe mi actually ang Baptist theology, we subscribe dito ni Martin Luther og ang Reformation, mo subscribe nga connected ra gihapon na. Pero the thing is I go with essence. Musugot kag sa dili ang pinakauna nga santo nga Katoliko dili membro sa Catholic Church, sa Roman Catholic Church or any apostolic. Kinsa man? Kaila mo? Kaila Dimas lagi. Dimas. Imagine that, nakadungog lang siya, nakaila lang siya sa Mesiyas, nakaadto siya sa langit. So, you should not think also nga exclusive ra gyud sa Catholic or exclusive ra gyud ani nga pundok ang kaluwasan ug ang eklesiya ang pagtawag sa Ginoo sa mga tao. And that's how I believe. You know, diya lang ta magsugod nga dili siya eksklusibo sa mga pundok sa mga tao, and we can talk with incoherence and coherence and history with that in the future. Sige, salamat sa imong time. Gamaliel nya pamahayag niya sunod kabahin na. Okay, mahinay. Sige. Ato paminawon si Pastor Prince Sale. Hello. Da ako na ipangutana. Unsa, President? Akin na ipangutana. Sige, napadi ko na ipangutana. Ato sang ikan layo-layo ra ba ni tawag si brother? Oo. Kinsa may imong i-address? Asa man ka mangutana? Ay address nimo niya. A point of clarification. Sige. Gamaliel, andam sa simongan. Abti ka oy mura maglupad. Sige. Question. So may gabi na itong tanan, no? Unya, ako diya si Brad Arnold Hilbero sa Sagbayan, CFD. Unya, sa imuhang, asa akong nadungog karon sa imuhang baruganan nga nasudlan, murag, so okay ra ka sa nagkalain-laing mga dominasyon, akan ng pondok, no? Okay ra ka, bro? So murag nasabtan ako ba? Ako lang klarohon. Depende, complicated po ng question nga okay, is it a trap, unsa may pasabot nimo sa okay? So kaya nga ako magudiha sa balaang kasulatan, klaro magyudiha nga gipadayag nga ang simbahan mao ang haligi o sukaranan sa kamatuoran. So first century na nakasulat, no? Right. So sa atong panahon karon gikan sa first century, asa man ini nga simbahan nga mao igitudlo ni San Pablo nga mao ni ang simbahan nga mao ang sukaranan sa kamatuoran. So ato nang kinahanglan gyud nga doon natay pagpanglantaw sa panahon sa mga apostoles hanggang karon kay wa man ipagkahanaw, no, ato mo ginang mabasa sa Biblia, no? Unya, unsaon man to pag ila nga asa ni maong simbahan karon? Ana lang ko mga si mohang side ug unsa sa imong ikatubag sumala sa Biblia. Thank you very much. I hope nga naay usa ka tubag ana nga tin-aw kaayo. I will coin nga tubag ana. Pwede ka mo follow up. Okay? Number one, akong i-appreciate ang contribution sa Catholic Church in the small letter in the beginning sa Nicaea. Not just the Roman Catholic Church. Ang mga nag-convene nga mga churches or gitawag eklesiya, mga tinawag sa Ginoo nga nitubag aron makahimo ta og atong hinugpong nga pagtuo. And that's why I do believe in the Apostles' Creed.
We do believe in the Apostles' Creed. The thing is, in the Catholic, nagtuo mo nga ang Apostles' Creed is eksklusibo sa Romano nga Katoliko. But the thing is, it is actually a universal. Naapay lain na mga pito ka iglesia ato nga time nga dili Romano. In fact, kabalutan nga nagbuwag pod sa Orthodox, which is your murag kasiko-siko ninyo, pero we have common mo na ang common ta diha kay ngano, I do believe nga gihimo ng Apostles' Creed nila to have universality whether karon or sa umaabot. And that's why that would be my answer. So ako lang lain na po pangutana bro. Kanang sa imuhang tubag, okay ra ko kay imuhang puna, no? Unya kung maghisgot ka nga di tumao ang Romano Katoliko nga simbahan nga Dili ra. Oh ningi sa okay ra ko sa imuhang. Oh imuha man ano? Unya karon pag moingon ka nga di na mao ang Romano Katoliko nga mao ang sukaranan sa kamatuoran, sumala sa mga standard nga mga referensya gani gigamit ni sa debatin lang Father uni Caramel, no? Nga way laing simbahan sud sa usa ka libo ka tuig, way laing Kristyanismo nga pundok gawas lamang sa simbahang Romano Katoliko. Unsaon magpapagtuo sa imuhang katarungan nga di tumao nga simbahan, di mao ang Romano Katoliko ang gibinlan, no, sa pulong sa Ginoo. Matud nimo di ni mao ang Romano Katoliko, pero sumala sa mga kasaysayan, taysa bro, sumala sa mga kasaysayan nga way laing Kristyanismo nga pundok sud sa usa ka libo ka tuig na ay daghang mga dokumento nato ni ana. That's why nigamit ang word nga Christianism. Roman Catholic is part of the Catholic, and the Catholic churches is part of the Christian belief, system of belief, nga gitukod ni Kristo. The oldest and the largest. We recognize, huh? It doesn't, naigisulti diri nga, the oldest is the first, kuno. It doesn't go like that. Daghang kayong dagko karong mga butang. Katong gusto Logically, mangutana, pwede mo dool diri. It doesn't cohere, it doesn't prove. Pero it is Every connected. chapter, pwede It mo is utana. connected. Father Darwin, you want to discuss Okay. with me? Di mong tanar ko. Oh. Si Pader pa niya. Ari. Di, mong tanar ko ni Edgar Logan Pastor. sunod. Okay, ikaw sunod po. Oh. Mong tanar ko ni Pastor Gamaliel, Evangelist. evangelist sa Assembly of God, Assembly of Yahweh, Assembly of ano sa imong kuan Baptist? UCP? UCCJ na po yung mga churches nga. Ecumenical Church. UCP ito? So, sakto ba ang akong pagsabot sa imong gisulti nga ang Catholic is exclusive? Mao to imong pasabot? No. Not only Ang ako nang gisulti because pareha sa akong gika-converse diri in his context. Ang iyang context nga ang Katoliko Romano Katoliko ra gyud. In fact, wala nagali mo nag-differentiate sa Catholic o Romano Katoliko. Nagtuo mo basta word. I always listen to your debate. Labi na sikat kayo nimo gamit kag so ang Catholic pagana pero it doesn't mean that it's a just the Roman Catholic. Just the Roman Catholic, but sa mga hunang-una sa mga tao eksklusibo ra kasagaran nga naghuna-una sila nga eksklusibo ra gyud sa Romano Katoliko ang apostolic lineage, and there's no incoherent with that, and the other system of belief on other groups is kitawag nato dili na part sa gitawag natong eklesia. Imagine gud na ninyo kung ang Katoliko maoray apostolic ra gyud ug ang Katoliko iya ra gyud si Kristo. Kay mahog naman guna kung kamo ra inyo na si Kristo ra gyud, dili nakagawa si Kristo and the grace of God cannot reach in that level. Kung sa panghuna-una, I didn't say the statement yet. Kay complicated ka inyong statement ug naay lawom kabalo ko sa inyong catechism, which is the catechism defined differently and depende pod sa mga pari nga nag-define. Pero last 1 minute. nga ang panghuna-una sa akong gikaistorya sumala sa iyang tubag is murag may exclusivity. Okay. Kanang imong gisulti karon nga si Kristo exclusive ra sa Katoliko, mao ba nay panudlo namong Katoliko? Yes or no? Naay mga video nga makita nako. Kung gusto nimo Ako pa ko tanong, mao ba nay official? That's why Kansa. Tiwasan sa Pader. Kaya ang pangutana god, ang imong mga komentaryo ron gikan sa mga marites nga nas YouTube. Wala ako pangutana, kanang imong gipanabi na karon officially taught ba na sa simbahan? Ang question ko simple lang. Official, yes or no? Dili ko mo-answer yes or no, ako nang tubagon jud. Okay, ako nang tubagon. And that's why kinahanglan mahibalo ang tanan nga ang pagpanudlo sa catechism ug ang sa Catholic Church dili exclusive ra gyud sa Catholic Church. Precisely. So, Correct. katong imong gipanabi ganina, dili to mao. Di sumala lagi sa iyang Mao gani, sa premise. atong koreksyonan ba kay adto man ta sa official magdaog ani di man sa personal opinion. Di ba? Ang iyang kinsa bro, ang imong gingon ka ganina nga ang si Kristo exclusive ra jud, mao bitaw na natay ecumenism.
Di ba? Katungunan na to encounter, wa ba ka kaybaw, Father, nga si Bishop Abet, nag-promote og ecumenism. Kung dipirma ka. Oh, mo na nga, di ba? Ako kalimot din mo. Unya ka maningon ka ngawa nga miss kay dipirma ka. Mao lagi na nga document sa simbahan ecumenism, bot pasabot nga si Kristo naa sa tanan, no? Muna nga ni nangutan ako nimo karon kay ang imong gipanabi ron dili mao ang gitudlo officially. Mao bitong gitawag mig Catholic kay ang meaning sa Catholic dili exclusive for all nations. Kay kung Mini sa kaya sa mo lagi ang term Catholic is for all nations, for all. Kung exclusive na not for all. Mo na ang imong explanation opposite sa official stand of the Catholic Church. Okay? No, but the thing is, ang essence sa mga tao god, naghuna-una, daghan kay naghuna-una labi na sa public nga nagtuog yun sila nga ang claim sa Catholic Church tungod sa mga atake sa mga Reformation. dili sa Reformation sa mga Protestant na divide nag-ayo nga nagtuo na lang yun ang Catholic Church labi na ang safety uban nga mga safety kung ika-engage nimo nagtuog yun sila nga exclusive ra gyud ang word nga church para nila, which is dili na mao teaching sa Catholic Church. Mao tong ang nangutana diri, mao toy tubag actually sa pangutana ang gitubag ni Father Darwin. Okay. So mo na nga ato i-verify no nga dili mo na nga ang simbahan both invisible and visible. Ang visible mo ning makita. Unya ang invisible posible apil ka. Nga nangita ka ug ang imong gituhuan karon mao pa imong kamatuoran o pagkakadawat sa tibuok kamatuoran. Mo na invisible members of the church. Mo na nga bisag Muslim ka pero naning kamot ka way nakatudlo nimo sa kamatuoran, you are part of the true church. Nung nahibaw na ka tinuod, ang Katoliko may tinuod, doon na Malaysia. Di ba? Mo na nga kinahanglan magpailawom ta sa kamatuoran. Kay kung ang imo mong simbahan andam kumubiya sa pagkakatoliko. Andam kumubiya sa kung pagkapari. Kung kanang imong simbahan tinuod, wa ko mamakak na ana. Pwede ato nang hisgutan sunod pamatud-an nimo nga kining imong simbahan tinuod. Karong adlaw way duha-duha. Basta man matud-an dai ni Pastor Evangelist Gamaliel kay ngano man kung dili nako gakson ang kamatuoran nga naa nimo nagpabilin nga garbuso ko. Labaw pa ko ni Kristo. Muna nga way makasud sa langit without the virtue of humility. Amen. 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 So balikon nako ha. Dili tinuod nga exclusive lang ang kaluwasa sa Katoliko. Kung nahibaw na kas tinuod, delikado. Okay na Di ba? Thessalonica, ang Diyos nagtinguha nga kita masayod sa kamatuoran. Aron kitang tanan maluwas. So ang Ginoo din nato Catholic for all. Dili exclusive. Mo bitaw nagwali ta dinhi, Katoliko, apil sad mo. Di ba? Kay ngano man dili lang namo para si Kristo, para natong tanan. Yan nangita sa kamatuoran. Amen. Amen, amen. Kinsa may mo sunod Mo statement lang ko gamay. And that's why magbantay mo when a person speak, labi na ni Father Darwin, mo siya og Catholic. You know, kay Catholic ingon sila nga ang Catholic Kinsa and the tayo Roman pangutana? Catholic Church. Mata ko. Last. Edgar Logan. Sige Brad Edgar. Ato sang ang news kay layo para ba na yung tao ni inabangga? Brad Sali, taga diri bitaw ka? Okay. Sige si Brad. Unsa man Brad Edgar? May oras nga Ka ba aduha? Sige. Last na, last. Last na. Basig na pa ikaduhang last, ha? Hello bro, kaya naman naman ko sa una, di hapas plus ano. Gusto lang ako nga makasiguro ba, kini mga tao bitaw niya din kay luoy manggod kayo ang usa ka tao nga dili gyud mahasakop sa tinuod nga simbahan nga gitugot sa Ginoo. So, sulti ko no ang mga tao sa madjuga, Katoliko ka o dili? In a sense of small letter C, in terms of universality. Dili, membro dili Roman sa term Catholic mo Katolik. pasabot? Hey. Membro ba jud ka sa simbahang Katoliko o dili? Roman Katoliko or si Katoliko? Roman Catholic Kung Church. Roman Membro- Catholic, kung Roman Catholic Church, I am not a member in terms of the complexity and the qualification for the Roman Catholic Church. But because the Roman Catholic Church is under Christianity and under the universal, the membro ko in a sense anang Catholic nga universal. So, sa imong pagka-membro, di sa amang kanabunyagi. Ako? Sa suba. Kisa may nabunyag nimo? Si Gamaliel. Gamaliel. Sa Gamaliel. imong registrasyon ko sa civil registrar, asa makuha? Ha? O sa may nakabutan ditong religion? Saan sa? Sa civil registrar nimo? Pagka-baptist, ano Sa- ba ang pagkabata na mo? Ha? Baptist. Baptist? So, dili jud Katoliko, Roman Katolik Dili, ito. dili, dili. So, klaro-klaro lang mga higala,
nga baptist gyud siya. So karon Dili ka kaingon kay nga wala na ko nag-serve sa Baptist World exclusively karon. di baptist magkadyo ka na bunyagan. So wa pa ka makadawat og bunyag sa Katoliko. Ay mo pasabot universal o universal? Di, sa simbahan Katoliko ba nakadawat kag bunyag sa mga pare o wa? Sa masuso pa ka? Wala. Wala. So di jud ka membro sa simbahan Katoliko. Dili. So magpamembro na ka. Dapat Pangutaan na to kay akong tubagon. Pangutaan na ba to kay akong tubagon? Di, pangutaan na to dili. Pangutaan na to magpamembro ba or dili? Kaya akong tubagon. Dili yang gi-suggest lang nga magpamilya. Suggestion na dito. Okay. Then I have the liberty. wala and kay ako I have enough reason nga dili. I have enough naibaw ka nganong bubunyag ng mga bata? Naibaw ka? Sa rason? Sa Naibaw rason, ka sa rason nganong bubunyag ng mga masuso? Naibaw ka wa? aron mahimong Kristiyano. Dili. Aron mabunyagan, kay wa pa bunyag. Ha? Mabunyag mga masuso kay wa pa bunyag. So karon dako na ka, wa pa jud kay bunyag. Magpabunyag ka. Gusto ka tubagon na ako. Ako tubagon. I have this very 1 minute lang. Kailan ko no? You know, ang Catholic Church ni subscribe mo ng file di tawag di daki, yun sa pagbunyag, no? And I noticed, no? 1 minute lang. Kasagaran, 2 minutes. Kasagaran nga reference ninyo is about consecration. One question. Sige. But basically, ang essence of baptism, gikan na to sa Greek word nga bautizo, gi-immerse. Pero ang culture ana sa mga Hebrew, ang mga Hudyo, ang culture nila anang baptism, bapto, something like this, nga itina ka, nga kung ihumol ka, pagawas nimo, bag-o na ka nga tao. Kung sa panimog bautismo, unsang grupo gibautismohan ka, di mausab ng imong kinabuhi. Dili ka, wa ka kaila ni Kristo, wa ka ni sudod ni Kristo, sayang ang imong hinumulan. Mao bitaw si Pablo ningon siya nga wa ka nagbautismo ninyo o bisag kinsa kana ra sila. Kay ngano, unsaon man lang nabautismohan ka pero wala na bago ang imong kinabuhi, ang essence. And then hatag ko ng example, na usa ka nag-travel, ako ning kanon ay gipangutan ako ani sa mga 10 seconds. gamay katoy lang. Gilibutan ko o gipangutan ako nilang context. Unsa man yung saktong bautismo? Ingko naay magsasangyaw ni dadto sa Sahara Desert, naglakaw silang duha. Muslim yang tapad. Iyang gipailan ni Kristo. Pagkahuman, last nila ginom tubig. Unya ingon man ang Muslim nga magbautismo siya. Ang lang gibuhat, gitabunan niya og habol, gibutangan niya og balas, pagtangtang niya, nibakod siya iyang bautismo sa ngalan sa Mansa ng Espiritu Santo. Niuli sa ilang tribo, pag uli dito na usob na himong Kristiyano ang tibok tribo. So makita nato ebidensya lang daan nga dili ang method kundi ang essence gyud nga panghitabo sa imong kinabuhi. Okay, Mura si Kristo. salamat. Okay. Daghang salamat. Murag mo ribat sa man. Mo. Okay, last na to, last. Ako sa Ano sa barang last, nga na pulain. Bro. Kanina niingong kang classmate mo ni Father Franz Biligas. Sa philosophy sa theology. Sa high school ay. Okay? Abi ko Okay, philosophy. mga kala. Dai clarification gamay. Clarification lang ko no. Tubagas sa kabalil. Wala lang sa. Clarification lang nako. No? Kana lang kada gamalil. Once gani nga universal Catholic, okay na siya para nimo. Kung mapamimbro ka kung Universal Catholic. Sunod na lang imo siguro sali. Tangingon nimo nga dili ko sa Roman Catholic, kundi sa Universal Catholic. Hibaw naman mi ana. Okay, mao to. So karon namimbro ba ka aning Universal Catholic nga naa sa Cagayan karon? Dili. Kay once kani kami kag Universal Catholic, member ka sa Universal Catholic, nga nas kagay, naman po Universal Catholic karon nga nitong sa Cagayan, nga mo mga bayot tanan. Nabitaw na. Nabitaw ta. No, mabuto niya. Abakser ka. Kung Ay, sabi ko di unsa ka. Sige. kung kana nga baruganan, so mahitabo nga mamembro po nila dito. Kay Universal Catholic man to sila. Sige. Akong tubagon. Di na ko kinahanglan na tubagon. Daghang kayong salamat. Pagpakan na to. Dai usa mo tanan mo clarify. Brad. Ayos lagi. Kamu ba? Sige mo, punot ko usa-usa. Ay hilak diha. Schedule na. Kay katlo. Panagsara Panagsara. Bitar mo na ako, nakaroon naon ko ninyo. Sige, kay giinitan ko nila. Bitaw clarification lang bro ha. Kadalingon mo ka nga si Dimas dili Katoliko. Wala siya na sa So, wala sa relihiyon. Wala sa apostolic lineage ni mo. Wala siya sa lineage pero naman sa Ephesians o Corinthians, Jesus Christ is the head of the church. Di, apostolic ako giingon. Wala apostolic sa Lagi, siya. bro, apostolic, Jesus may nagtukod through the apostolic. Ang meaning sa apostolic is sent out. Wala siya na sent out. Kay naglansang na siya sa Wala, ngayon makagdili siya member of the church, dili siya Dili siya member Katoliko. sa apostolic, oh. Dili Pero, laro kayo,
nga si Demas, he belongs to the church because Jesus Christ is the head of the church. Siya ning approve. Yes, Kung universal. ni-approve siya, so he is a Catholic. He is a member of the church because Jesus Christ is the head of the church. Walay problema anak kay wa ta naghisgot Di ana kaningon og mo Roman ka Catholic ra. dili sakop sa simbahan Dili sa Roman Catholic Church Wala, ra nga apostolic nga claim. Dili nimo na matrace, you cannot prove that. Lagi, mo lagi, pero Jesus is the head of the church. Siya ang nagpagbilong. Siya nag-approve ni Demas nga mahimo siyang member of the church because Jesus is the head of the church and the people is the body of the church. Nga anong mingon pag nagduda, dili pa nga, sakop naman siya ni Kristo kay si Kristo may ni-approve. So he is the member of the church. Wala because na po nag-statement, ana. Ako Dili- statement dili dili nga sa mga Roman dili Catholic dili Apostolic. Katoliko. Niya usara may gitukod ni Roman, Kristo. Lagi, Roman. Roman Catholic, wa may laing the first century approve na ni Jesus Christ nga Wala belongs to laing- the church. Wa may laing simbahan first to Catholic. Mao man ang Katoliko ha. Na orthodox. Salamat sa imong clarification, brother. Nindot kayo. Ay, sige. Sige. I-live. Brad Sally, i-live na lang na mo kay mo tanaw me. Ay, Mr. Beltran, doon ako'y pakutana. Atong i-allow sa usang orasa ka Sige, mag-live. grabe yun, di ba? Say, ang akong estudyante, Mr. Beltran, may ko ganin na nga doon ay small letter C nga Catholic. O gayon, may ingon ka nga doon ay capital letter nga Catholic. Ang small letter C is adjective, di ba? Ang capital letter C is noun. Kung ang small letter C nga Catholic is adjective, meaning, nag-describe siya sa noun nga capital letter. So, ang pangutana, kung ang small letter C nga Catholic adjective nag-describe sa noun, unsa man nga noun ang iyang gi-describe. okay, ang universality sa C, na dungog na nato ni appear na nga word is of course universal. I-claim nato. Of course, ang capital ana usa ang Roman Catholic ana sa nag-convene sa Nicaea. Usa sila sa part sa capital. So, Catholic Church, capital Catholics, atong nga grupo against atong mono description sa Ginoo, and then we have Christianity, gitawag nato Christianity karon, and then kana tingali ang tubag. So, kana siya. So, meaning, ang capital letter o small letter is one and the same. Dili ni mo pwede ingnon nga ang small letter nga Catholic refers sa tanan nga mga noun nga churches. Kay panalitan, Iglesia ni Cristo, Church of Christ. Dili naman to pwede applyan ang word nga Catholic para nila. Kay dili man sila part, dili man sila ang noun nga gi-describe sa small letter C nga adjective. So, sa imong giingon, kining small letter C nga adjective, ang Roman Catholic Church Part. gi-describe ni ining small letter C. Usa sa mga describe, dili kay gi-describe ra. Og diha niya na daghang salamat sa imong pag-admit. Ako sa tugbagon. Ako tubagon, no? Usa sa describe ang Catholic Church. Now, wala na kay suko na si Prise. Now, ang universality, what makes us universal? Now, what makes us universal? Ang statement, ang statement ni Pedro nga thou art Christ. And thou art Christ, the Son of the living God. Kana nga statement niya, and upon this ecclesia, tanan nga mo subscribe ana. Actually, kung akong istudyahan karon, nga pwede di maapil ana ang Iglesia ni Cristo nga naman. Nagtuman na sila nga anak sa Dios na si Cristo, pero dili siya Dios. Pero wa man nag-i-appeal sa statement ni Pedro nga Dios siya. Dili everything. Ay lang sa pawis. Sige. Tuloy-tuloy lang sa tubag, Brad. Kung basihan na to bang ang theological lang. And that's why Tuloy-tuloy lang sa tubag, kung Brad. naka na nga statement, bantayan ninyo Napay ha. lang mga Kung utana. naka na nga statement nga ni Pedro and the keys di na usa kayawi, daghang mga yabi. Then the gates of hell shall mo na matingala ka, di gyud na maundang ng Iglesia ni Cristo bisag unsang grupo maskin pagdili kayo perfect ilang statement basta ka nakasubscribe sila nga si Ginoong Kristo sa akong travel sa tibok kalibutan kanang mga lugar nga siya anak sa Dios, lisod kaayo bungkago na nga grupo. And that's Okay. why observe rin na niyo, and it's not exclusive kung unsa kang grupo ha. Okay. Dako pa ng istoryahan na to. Nya mao ra to. Salamat. Nga, Isaac Sabaw, sali. Okay, kung sabi mo rin kay kanaog ako. Sali, Isaac Sabak, kay kusang kuan. Brad Gamaliel.
Gamaliel. Sa sunod, okay, mo join ka, mo present ka kay pwede po kag mangutana, kay wa man ka mangutana, nya pwede po may mangutana nimo sa phone. I-present ang imong simbahan. Maminaw mi. Unsa bay ano lang ha, kinamay mga doktrina. Okay. Si Brad Prise, manap mo, pundo pa mo, express pa? Sige, mo pundo pa ko no? Sige. Donal la, sali! Okay. Sa tinuod lang, pasensya lang yun muna ko, ha? Kay, gapura jud ko tungod sa oras. Kay sa tinuod nakalimot ako ini nga event. Kay, paingon ako dito, tas mangga, gitawagan kong Brian. Usa ka kandidatos, pagkakagawa dito sa Maribohok. So, mao na nga, og rules gani, kay kining pahayagas pagtuo, kami yun ang Sugos Plaza. Puli-puli yun, ang makaapil o pangutana, kadto pumapahayag. Pero nitabo karon sa dunang kag tanan ng Katoliko nang utana. Ya usa ra gi pangutanan ninyo. Da ako pwede po mo mangutana pero limitado ra pod. Kay oras lagi. Kay sa tinuod ni aman ng amigo nako si Padre Darwin, Sugod na? wa pagud ni siya mapare, amigo na midaan. Sige na mig istorya-istorya. Sige na, sige na. Tinuod na. Pero ang aho lang kabiliban ni Padre kay wa gud mo otro. Mao gyapon naagi yang isulti karon. Ano sa dali ber kay naihatag ng moron. Kana. Swerte nindo tara. Mao na nga wa po sa musulti sa yatag. Okay, magsugod ako. Ay, unahan ka no? Okay. Mao day wa mautro, Ako gano'n kay si Maotro. Sulti naman to nako Brad. Agi. Gibutang na ko sa publiko. Adin. Gibutyan nako. Okay. Sige. Nainom daw magsugod ako ha. 10 minutos kaya naaman ko yung record are. Di jud ko pwedeng ilaro ninyo kay naa may record nako. Yung sige mong time or mga badel Kay ko. start naman ko diri ganihara. Oh. Ay ilugay na gamay. 2 Okay. minutes. Kay are gasugod pa ko. Okay. Nahimong daw mo gisulti ni Padre kay kinis Padre mimidahon jud kani. Tay. Sa ona ra gyud. Sa ona ra gyud na, ha? Nga sige kukuyan ko nung kung basa pero way pagsabot. Ya ngano man nga sige naman kog hagit niya mag-istorya ta. Hilaw-hilaw Katoliko versus luto nga Katoliko. Mao din ipaadot siya kadaghanan kay daghan paabot ana. Nagtuo mo, daghan nga paabot ana kung kami. Ngano man kining iyang tubagod standard ni. Official yun ni simbahan. Di para nang maritis nga, para nga exclusive na kung si Kristus Katoliko. Istorya ra man na. Tinaw na. Kay wa ko kadungog ana. Nga ang Katoliko exclusive si Kristus. Haya mo mo mamahin. Kamu ray maluwas. Istoryahe. Ato mo pag issue wa mo klaro. Dungog ra. Naay ato mga opisyal. Kinis Padre Darwin opisyal na to. Manang hangyoan ni siya kumbinsiyan ni siya nga musangka nako sa hilaw-hilaw. Pasidag maluto ko. Duha ra ka paingnan ini. Maluto ko masunog. Tinod na. Nagbabog sunog-sunog kanang sunog-sunog bitaw. Pagod para na nasunog. Unsa man imong gi-trans out o trans in dito? Nasunog. Wa ma-trans out. Nawa ba? Okay. Karon sugod ako. 2 minutes. Kanang giingon ninyo, mabito to nangutan akong Paul wa doon sa gabal na mo panguntan ng Paul kay tinaron jud akong pangutana. Hinumdumi ninyo kining naunga na practice na ni pangutana, na practice po nigtubag og na practice na pud mudawat og kamatuoran. Okay na may Biblia akong ilungan. So ari Gus Biblia. Biblia. Ang Biblia nagtug-an dire nga ang iglesia nga gitukod nga original yod kadtong nasaklop si Pedro. Kadtong giingnan siya nga gitawag og ikaw Pedro ibabaw ni bato tukurong kong iglesia. Apel ang 12 ka apostoles to. Ya sa Mateo 28 dila na basahon kay wa maklaro may suga. Maikog pong mong kuan nang yo ko nang agin. So ang puto sa butana niingon si Kristo sa 28 o 20 bersikulo 20 nga itudlo ang tanan nga akong gitudlo kaninyo. Kanang word nga tanan wa dunay kuwang. Tinud na. Way nang biring na basta kay tanan. Ya ang tanan pong gitudlo ni Ginoong Kristo wala gisulat sa papel o bato kundi sa kasing-kasing sa tao. Which is katong mga apostoles. In English na po. Dili basta-basta ni. Katong mga apostoles. Kung karon ang mga apostoles pareha pod nato nga makalimot pod. So niingon ang Ginoo, ayaw sa mulakaw paghulat mo. Aron mo kunsad ang gahom sa katasan. Kay mulakaw sila basi patak-atakar pug wali ba? Nga wa na itulo ni Kristo. So naay espiritu nga guide nila. Mao to si Paul nga sure baka tong kanang yang tubag niya sa kuan nga mo ray mo tudlo bitaw? Mo to mo tudlo. Sure ba to? Sure kay ang Holy Spirit di masayop. Kinasaktuhan tong tubaga. Basta
Pero hinumdumi ang Biblia na ay di pasidanda. Ayaw mo to o diretso nga na ang espiritu nila. Mao na bantayan jud. Bantay gyud mo ana. O si saha kung tinuod ba gyud. Kita kay consider kay mao yung unang reliyon, mo tinuod nga reliyon. Sakto gitong ilang pagpadayag. Kay sila mo'y gitagaag otoridad. O mamaya to ana. Solusyon na bungkago na. So aring Biblia ningon dire nga itudloy sila sa to pa ang mga sulat sa mga apostoles pagkakaroon lang nga hong nakita na Arjus Biblia pa. Pero di man ta na apostoles nagsulat para sa Biblia naman si Bartolome, Pilipio, may suwatan So gusto ko ahon ang gigamit sa akong live nako nga tagai ko og laing libro gawa sa Biblia nga sulat sa mga apostoles nga wa kasulat sa Biblia. Kaya ako nga nabasahon og wa di ko kapas ang kantidad anang nga libro, pwede mong tigong-tiguman ako. Namas pa di Darwin, mutabang man punahon ni kay tinuod sa tinuod. Kini saludo jud ko aning tawhana. Oh, kay gamonitor ka ni. Mao na nga gusto nako nga naa gyud na. Kung naay makahatag ana, mao na akong ipaabot. Pagkakaron ang Biblia pagyud ang akong gibasihan. Ngano man, mao man ni ang sulat sa mga apostoles, wa may lain pa. Kawas atong nulimit ang ore. Karon, ang ako diri 5 minutes pa. Okay, naapay gitawag og 5 pod. Oh. Okay, mao may ang ikon kay kato, man to introduction man to. So karon, ang akong ideya ini nga makuha kung sundagan po na ako din sundo mo. Kining atong relihiyon nga Katoliko ato ning i-refer susihon itandi sa mga apostoles kung sumusunod man ta nila. Mo na yung sabot ako. Di ko mo believe og itandi po mabunagin jud nato kay mong kamon kung sila daog pud sila. Sa Badista Mormon sa Singuba, ang gusto tanang reliyon adto i-refer sa mga apostoles kay sila may original. Adto itandi. So kita natin ideya sa Katoliko, dili man ta di supak ta dayon pagin ta katuon supak nata. Tutuon sa ta. Kay ang pagtuo kung kuwang og in di kumpleto. Pagtura di pwede. Dugang ig in pagtuon. Mao na yung sabot. Si Padre Darwin naay kanaan niya. Nalipay ko ni kay aho jud ang obserbahan didto sa plaza. Nisulti jud siya. Ngano man tang duha man tagdunggan. Iyan ang gisulti jud, wa jud ko kalimot. Nga diin kuno kay mupokus tag paminaw. Usaray ba. Duhay mata kay bubasa ta. Aron sa atong pagsulti sa atong nabasa og sa nadungog, itipo to siya. Mao na to tinuod og mao na isulti. Mao ni nga ako tungod sa gitawag og nakaseminar kog LSS, Life in the Spirit Seminar sa Kugon, Gawapisi Holy Spirit Cathedral, matong charismatic. 1994, pagka 1999, couple for Christ po ko dito sa Dao. So mo na akong gikuan nga ang ako lang gibasihan ani kung sundon ninyo pagsusi og mga tagtabang sa Espiritu Santo nga motudlo nato nan makuha gyud nato ang tinuod. Og giingon ako nga nganong di na jud ka maghunag balhin kay nakasusi naman ka. Pero uban pag sangyawas sa laing reliyon biblical mao ra puti pawas basa nga pabor nila balhin ni pabor niya kubi kay aron mapareha kun ninyo. Awa na dili mauna. Tinalang susihon jud na. Okay. Aron basig magmahay ka. Nibalin kag laing grupo sa Badista Mormon sa Singuba. Diya pagkita nimo ang Katoliko day tinuod, mubalik ka? Wow. Kanang gibalik-balik og Katoliko, wow na. 1 minute. Paluma kag surot-surot dito, balik lang pag simbahan. 1 minute. Ang gusto nako, dapat 3. Ang gusto nako mga igala. Nilapas na lagi to lagi. Susiyon sa nato. Aron mailag yun nato. Og tugote, kini si Padre nga matagdon jud ko niya kay lisod Okay. kayo ta mo debate tas ubang mga like reliyon nga mismo ang iyang kaubang Katoliko nga hilaw-hilaw wa tagda. Okay, ihurot man pangutanan nako ani. Tanang doktrina sa Katoliko nga akong nasunod, ako doon ang ipangutana. Okay. Ninja, kay siya ray makatubag kay si Paul, di Surrendel Paul, dito sa Valencia. O si Roland Misa ni Surrendel Paul. Silang do gasabot. Di natutungaon sa presi. Gasamok-samok ra na. Maglibog ang mga tao kay Katoliko pod, gibangga po Katoliko. Yang musupak pod, ang musupak uyon-uyon pod. Di na pwede po uyon sige po, uyon sige po supak. Okay. Sa Ay, pangutana. Ayaw sa pangutana kay gasulti. Grabe po mo di mo yung kahuwat. Na ako kuwang na. 2 minutos na. 2 minutos na. Napasalay ka 2 lagi? minutos. Okay. Mao ni karon nga sa balaang kasulatan natug-an. Susihan ninyo ang inyong kaugalingon. Ikaduhang Korinto 3:5. Unda giingon po diha
nga susihon kay ngano naay sayop nga pagtulunan. Di ka diretso sayop kung wa pa ka magbasa. May nga Roman Catholic tinuod, yawan nimo susiha ang Biblia. Ya, tungkol kay nawa, naminaw ka ni Padre Darwin, naminaw ka sa mga sipde. One-sided ka na. Oh, maminaw pa sa banda. Imong ibis sa Biblia, ang lang tubag, aron makaingog sa siya. Anak mo na. Mo na nga, aron madali, Sige. nadali naman yun kay hapit naman. Oh. Mora to ang ahong pagpahayag pasiun. Okay. Ako'y una mangutana. Sali, based naman jud ka sa Biblia, unsa may miresulta sa mga tao karon, pila na karelihiyon nga kasigig ingon based sa Biblia, pila na karelihiyon? Tanan, Pila na? mugamit og Biblia dili kay iyong og pila. Kano bang imong pangunahuna? Kanang pila ang man Biblia? god, dili po na tanan kay pila man. Ah. Tanang relihiyon na gamit og Biblia. Oh. Pero ang pangutana mao ni. Nidawat ko sa uban, uga pili-pili ra. Oh. Wa matubag lagi pangutana. Oh. Pila na karelihiyon karon ang miresulta nga sa samang konsepto nimo nga gabase lang sa Biblia. Niya bitaw ko tanan. Nabay tanan og ilabot ang uban. Tanan na tukod relihiyon. Kristo sa sik. Number. Tanan. Number. Wa lagi number kay tanan may giingon. Basta tanan gani, o na number na. Laina po Okay. ng tanan. Mao na yung pang. Ano? Pila? Problema mo mga tanan po kay pugsun dugo ninyo og tubag ko kay bawog pila. Nga tanan may giingon. Kung tanan dawatan na kay number wa mo kay bawog pila jud. Oh. Oh. Tanan gani ang giingon kay wa ko kay bawog. Okay. Grabe po mo. Lain pa ko tanan. 2 Pedro 3:15-16 na gabasa sa Biblia, gituis ang kamatuoran. Nya karon ikaw Kining gabasa ka. pagtuis god na, gibutan nagtuis kay wa mo makasinabot. Lahi ang iyang pagsabot, lahi po ng paso. May gituis man himo brad. Mama na. Ikaw na. Kay tandi-tandi mo mga grupo-grupo. Adto itandi lagi sa mga apostoles. Okay. Okay, Karon lain. kay Katoliko man kay tinuod nga simbahan imo man nagyan ko kay Katoliko man ka. Ang pangutana, Katoliko po na imong asawa, personal lang ni. Kanang ang asawa, lain do nagreliyon. Nang asawa dugan kay gwapa siya buotan. Kay mga asawa ko Katoliko, uroy og delikado na. Kapili-pili Nga po way to. Ginoo. Kapili-pili po to siya og sitas, supak to siya. Ay natural, mabitaw na sige min ka kontra. Magkudintas ko cross, kunja to cross. Kami rin magdebate. Ikaw dahil kay religyoso man kahilom na lang. Tinod lang. Basta mga religyoso mo dipinsa nagreliyon. Tinod na. Sige. Mo na yung Himalaya og inyo ni nga hagiton jud makailag mo ani. Kailan ako yung gawana? Oh. Okay, pwede mo Pabutan magdala sa na. tagagawas. Okay, kana. Sige, Brad. Bali basta kay pangutan na lang limit ra po dito. O parehas bitaw ni Katoliko gano unya. Sige, sige. Kini ako ang pangutana Brad. Kadaghanan gini. Sakto to giingon nga nagamit og Biblia kadaghanan o daghano. So kasagaran gyud sa nagamit og Biblia, moangkon gyud nga sila nakatuman usab. Dawaton na nimo. Tinod lang. Unya kay ang atong ginuklaro magin nga nagtuko diha sa Jerusalem dito sa Jerusalem. Sa Lucas 24:47 magsugod gayud sa Jerusalem ug ngadto sa tibuok kalibutan. Kining nangangkon karon nga mga pundok, naa ba sila mahatag o ma-introduce dito nga naa sila simbahan dito? Abisan na lang kapilya. O sa tinuod ba ako yung mangutan nila, wa gyud sila. Ako lang na i-address si Father Darwin o ni Brad Paul Alima kay murag Sunod kini na sila. na. Sunod na na. Kaya kanang address nako. Sige. Karon. Kining address nimo. Okay na. Sumala sa 24:3 ngadto sa 5. Unsa man ang mga libro? O klaro mo kayo na sa Mateo ba sa Biblia ta? Mateo 24. Klaro magig kayo nga naay manungha nga mga mini nga mga magtutudlo. Kana, sukte. So dinhi ato ang makakuha tag punto nga dunay manungha Ay tubig. mini Ito, kunya na gitunghaan. So dinhi ato masabtan nga kinsay hingtungha o kinsay gitunghaan. Ang ako pangutana nimo sa mga pundo karon kinsa mahingtungha ang simbahang Romano Katoliko o kini mga pundok-pundok karon ilang ta maghinga no sa tanang pundok nga Kristiyanismo way labot simbahang Katoliko gawas sa simbahang Katoliko kinsa mahingtungha ang Katoliko o kini nagpaila nga mga pundok nga Kristiyanismo karon Sa Uha, maila na to nga mini nga magtutudlo sumala sa 24 3 ngadto sa 4 24 o klaro mo kay na nga nay motungha nay tunghaan ang pangutana kinsa mahingtungha ang simbahang Romano Katoliko o kini nagpaila karon nga mga Kristohanon sa atong panahon. Daghang salamat Brad. Okay, tubagon ako na. Sumala sa akong nakuha nga impormasyon, kung subayon yun mato ang history sa Pilipinas, Katoliko yun una, Roman Katolik. Diri. Isulpot na sila. Pero dili lagi na obasihan ako og kinsay nakaunag tukod. Ang akong ibasihan sumala sa Biblia ang gisulti ni Kristo.
Kaya sa panahon ni Kristo, naanay ni angkon nga tinunan sila ni Kristo. Noted na sa Biblia. Nga naay ni angkon niyon si Kristo. Kung tinuod ka mga mong tinunan, tumana akong pagtulunan. So bihas pagtulunan mo ipakarak anak ko. Kana pong mini magtutudlo, mabitong mangutan ako sa mga like religion, unsa man ang ipangtudlo ninyo, ilabi na sa kaluwasan. Karong Sabado sa alas 7, iglesia ni Manalo ang akong ikaistorya. O gusto mo uban, ato dito paminaw mo. Kay ang membro may akong istorya ni Brad, di pwede anis balay kay nako'y trabaho. Ato simbahan kay mahuwasan juga. Oh. So, paborito ra ba jud nako ana? Kanang klarong tubag ug naigibasihan pug tubag asagikan. Okay. Lain pangutana. Okay na bro. Oh, pwede na matana. Salamat. Kaning ko patara kang Sir Gamaliel unta. Okay na bro. Okay na. Sa imong gingon ganiha ba katong na Sige Gamaliel. Sir Gamaliel. Sige, okay ra. Kung ato magagamay na balay ko. Unta na labuang ganyan kay mo po trabang panahon makapunta na mo na kay schedule exclusive. Palihog ko sa gusto mangutana. Si Gamaliel ya og tawag si Padre. Sige, Badrayan. Okay. Ari na ko i-address. Magtuo mo di ko. Ako yung namang tanong mo. Ada si Parang Kalisa. Aningon man ka nga, di, ang Katoliko, si Kristo sa simbahan Katoliko, wala sa uban. Yung ko na. Mo bitaw yung mong gingon pirmiro. Ako Pagsilsi, kamo rin maluwas. Ngingon bitaw? Okay lang. Ningon ka ganina. Mo gingon ni mo ganina nga, katong, dili siya may ningon pads nga, katong parte ni Jesus, nga anaa sa simbahan Katoliko, hoy pag sure mo, gusto diya mo nga kamo rin maluwas. Ningon siya ganina. Di dyan ako nakalimutan. Bago na. Ay sa una kayo pagani koy kuan pagay tunako. Premise pagay tunako. Sama ka oy. Unya ningon man dinhi nga kitang tanan nagtuo man jud ta ni Jesus. Hesus Kristo. Pero ang gingon din ni San Pablo sa ikaduhang Korinto kapitulo 11 bersikulo 4 nga ningon dinhi kay mudawat man dayon kamo ni adtong muanha kaninyo nga nagwali og laing Hesus nga dili maoy among giwali. Nga dili mao ang Espiritu Santo. Nya nagwali sila sa Espiritu pero dili mao ang Espiritu Santo. So karon ang pangutana nako, Balik siya. daghan man karon nga gawali sa ngalan ni Jesus. Kinsa man gyud ang tinuod nga gawali sa ngalan ni Jesus ug ang Espiritu nga mao gyud ang Espiritu Santo nga ilang giwali. Kinsa? Mao bitaw na nga og ako'y mutug-an di mo kadawat. Naay ideya nako sumala sa Biblia. Ayaw tuwiin ninyo ang nagpatuo nga ang Espiritu anaa kanila. Unang Juan 4 na. Kundi usisaha. So napoy ang nabasa diha ug pag ilan nimo nga sa Dios na nga Espiritu nga ana nila, kung moila sila si Kristo nahimong tao. Mao nay unang gitubag sa Biblia. Nga kung mao ta na kaunsa pag ilan nimo ni Kristo? Si Kristo tao ra, wa na dinhi na Dios. So wa na mabaw-an na nimo daan nga dili Espiritu sa Dios na niya. Pero miyon siya, si Kristo, tinuod nga Diyos, nagpakatao, pinaagi ni Santa Maria, kana, nanay imong, okay. Dili kay kanara, pangutan na po sa mga doktrina, hangtod mahuman. Kay, umulusot ka na mo, basta makatubag lang tayo niyo, si Kristo na himong tao, tinuod man tang Espiritu na to, na makamao po ng yawaan ng sakay, bantay mo na, mo nang importante yun, nga sukit-sukitan yun ni mo. O niya, asa i-repair ang iyang tubag, kumugamit og lang libro, dili Biblia, sakpan na po na. Wa ka mo gamit sa Biblia suwat sa mga apostoles aron sila motubag. Ginamit ra ka. Kay naamang gyud nangutana no akong uyuan nga moy pari-pari dito sa Montermoso nga iya pagtuo. Pare ka pare dito kay Pista Roy Sobra na 2 minutes bro. tubag na tubag sa. Sige. Sobra na 2 minutes. Pangutana. Pangutana, follow up lang ako bro, follow up lang. Yes, ang pag-ilan nato dinhi nga ang tinuod nga Hesus gyud kay si Kristo nagtukod og usa ka simbahan. Unya karon daghan man karon ang mga simbahan nga natukod. Karon, unsaon man nimo kay ningo man sila nga ang simbahan mao man lang baruganan. Kay ang simbahan nga gitukod ni Kristo wala manganli. Wala kuno nganli ang simbahan nga gitukod ni Kristo diha sa Mateo 16:18. Nan karon, ang tanang simbahan karon ginganlan man. So sakto ba nga dili sila tinuod kay ginganlan man? Dili na pasabot nga wa nganli ya o nganlan di na tinuod. Ang klaro giapas nako unang mina kastubag nako. Unsa lagi ang tinuod? pag-ila nga tinuod sila nga simbahan nga gitukod ni Kristo, dili mo sakwahe lagi sa mga apostoles. Kay ang mga apostoles sa tinuod ug imong tun-an sila, nahimo ba pong religyoso to? Nakabantay ba mo sa Marcos 9:38?
nga nisumbong ang mga tinun-an nga tukang Kristo. Nga naay mga taong naghimo, sumala po sa among gihimo. Gawali, nagsangyaw, anja naghimo pag milagro, naghingin pag demonyo sa ngalan ni Jesus. Amo silang ipadlong, kay dili sakop sa atong pundok, di ba? Ang sa tubag ni Jesus, sakto kay kamuray sakto. Wa mo yung si Kristo ana, niyon si Kristo. Walay maghimog milagro sa kungalan nga magsultig batok nako. 40, ang dapig kaninyo dili kabatok ninyo. O di ba? Sumo na karon nga kung masukwahay na ganing pagtulunan sa mga apostoles, nan dili na mao. Kay sukwahay man ka. Kutay ka og sunod ka, sunod po ka. Ung franchise kag Jollibee ka. Di pwede makdo. Oh. Mao ning ato ang relihiyon, wa ko moingon ninyo nga sayop ni. Tugutan ang inyong katag-satag sa kaugalingon nga magsusi. Kay nagsusi man ko. Kay ako magsusi, musulti katawan man ko ninyo. Jama ra ka brad. Kaugalingon pa ng pagsabot nimo. Oh. Oy, time na. So, unsa man gyud kay nagsusi man ka, unsa man gyud ang tinuod nga simbahan? Una nako, nga pasiuna nako nga og tanan nga ako nasusihan mo conclude nga mao ni tinuod. Direct ba direct kay nagsusi man ka, unsa man gyud ang tinuod nga simbahan? Dili mahuman nako og sulti. Wa ba di ka susi? Tungod kay sige ko og sarap. Una, na akong testingan una. Kanang kaluwasan. Ay sa ba? Kanang kaluwasan. Ay sa ba? Pag ilaman, Nganong naaman ka nganong wala naman ka hilaw-hilaw na mga katoliko karon. So, naa na kay dakitan nga tinuod nga simbahan. wala pa, wabay ta pa mo dawat nako. Kay gusto ko magpamembro nila kay testingan jud og aron ma 25 member nako ba. Di mo dawat. Kay og mo pamembro ko nako basi magubot ko na ilang simbahan. Oh, tinuod na. Kay lahi man daw, Biblia man ako kay simbahan na, organisasyon ko na. Oh. Di makadimao na kay Biblia man ko, mabungkag mi brad. Oh, pero aron ni mabungkag di na lang ko pamembro. Pabilin ka pong hilaw-hilaw katoliko. Pero tug-anan mo nako, haon ning saad. Kung mahuman namang istorya ni Padre Darwin kay mao man ay akong gitinguha na kay usaon man ni mga tao posible kay bisag unsa may tubag libog naman kung samot. Oh, di aran ko si standard kay naka-eskwela naman ni. Napay mangutana. Oh. Clarification ra, Clarification. Tesa nimo. Ako sa clarify ako. Sige. Clarify. Okay, kadaghan mo kita press dito patas plaza no. Oh, sa una ra. Ganahan gyud ko nimo kay sa una bitan ngutana bitaw ko nimo ko sa ingas nagpuyo sa Pilipinas, di ba? Philippines to, sipya to, sakto. Gara-gara to. Gara-gara to try. So, dati ka habit ka koreksyonan, di subject mo. Namo Pilipos pod, Philippines pa na. Ya parehara mo Philip. Kanila i-clarify lang namo. Sige, clarify. Karon kay hilaw-hilaw man ka kapag Katoliko. Bitaw. Oh, tinuod na no. Hilaw-hilaw jud. Kano sa man ka mahinog? Niyo bitaw ko nga anas pa di Darwin lagi ni Kung maka-istorya mi tanan-tanan mong doktrina ang hisultan sa Katoliko, dili man doktrina So kung mahuman na mo istorya ni Padre, posible kang mahinog or masunog. Amo na, duhay may tabo na. Mahinog ko o masunog. Mo na atangan ninyo. Karon, dapay last. Okay. Ito. Sa una, usa lang ka santos ang nakapasar nimo. Si kinsa ra kanito? Correction. Dili ka usara ka santos si Padre nakapasar. Pio bitaw mo sa una, di ba? Ang nakapasar nga santos kadtong 12 ka apostoles. Sunod 12 na. Og si Pablo. 13. Ikatulo, last si Padre Pio. Sa una mo gud kasi Padre Pio ra magud. At least 14 na ron. Ikaw mag-issue. Wa man agi ka So wa pa joy dugang ni Padre Pio. Wa pa pagkakaron. Grabe, usa may criteria, usa may criteria nimo for judging. Ang balaang kasulatan magtug-an. Kanang para nako kanang gisugo sa Ginoo nga way sobra way kuwang ang iyang gitudlo. So kato ba mga santos wa tumapil gyud kay kuwangan gito sila. Kana ganis Padre Pio di man tanan jud nasusi na. Ang ako lang nasusi kana bitang iyang ID. Na di sa ID ray? Wa di ka mo? Adi clarify lang. I-clarify ganin ako. I-clarify lang. Ato dito sa katedral na ibulto ni Nay Jana. ID. Pasiwag ID. Nay number. Nay ID. Asa mo sa eskwelahan? Asa mo sa eskwelahan? ID picture. ID picture di ay. ID picture di nay luyo na suwat. Suwat, sa suwat man. Usa nakasuwat. Tanawan na So di pa sa isi ko sulti. Usa nakasuwat. Ikaw brad. Pwede kang sago? Sa no? Maguwat siya sa langit. Ang nabutang dito, Saman, sige. nagtundog siya sa putahan sa langit. O niya, Dili siya musulod. di ka mabot. Di puro ako. Daga-daga. Ito, salamat yung preso. Mano to? Okay, sige, ada yung mangutana. Gara-gara. Ada yung mangutana, Brad, sali. Sige. Brad, asa ka safe day Okay gyapon. na kay bagog naong. Presidente Okay. sa parokya sa Sagbayan, O Sagbayan, layo na yun. Rene Alima. Kana, majo. Sige Brad, go ahead. Mayang gabi yung tantana no. Di lang ko paila kay salamat bro. Ipailan mo ko niya. So Wa bayngan, nabayngan ko pa man. Rene Alima ko ngan. Alima? Sagwayan ko. Igon sa mamuning alima nang gwapo.
Kaliwat nga na taga Sibunga. Sige, sige. Closely Sige. related. Maayo kay naapo ka. Alima, duha na mo. Kana na ang kani ko pangutana bro. Sige. Simple o practical kayo. Kana. Mo prangka lang po ko sa tinuod nga gibati po ko kaluoy nimo ba? Naluoy ka na ko. Kaluoy ko nimo. Surtiha dyan ako na naluoy. Salamat, brada. Pareha, Mga brada. ay, kung number ni mo niya. Muna Sige na kang naluoy. Naluoy gyud ko nimo brad. Kana. Tinuod lang. Kay pero nagpasalamat sad ko unang imong giangkon ang imong kahimtang. Kay kana na ang materialan ka ba? Pero tungod sa kong kaluoy nimo mangutana ko og pinaka basic, sugod ko basic. Nya akong i-premise sa imuhang kana na ang pamahayag kaganiha. Clarificatory lang eh. Suma sa akong nadungog kaganiha matud pa nimo nga aron atong ma-confirm kung masuta ang atong pagkatinuod nga pagkakatoliko. Atong i-refer sa mga apostoles, eksakto ako nadungog dili. Muna nadungog ako nimo kaniha. Og ang Roman Catholic, yung sakto, i-repair nimo sa apostoles. Mao na yung gingon. So sakto ako nadungog nga aron atong ma-confirm, aron atong masuta, kana. atong tinuod gyud nga baruganan isip Katoliko, tinuod nga pagtulunan, atong i-refer sa mga apostoles. Mo to imong pamahayag kaniha. So, mo ni. Salamat imong gi-clarify nga sakto di ako nadungog. Ingon ani akong pangutana bro. Nasayod man ka, nasayod kitang tanan diri nasayod ta. Nga ang mga apostoles dugay ra nangamatay. Unya, kung maghisgot po ta, kung atong basihan ang Biblia, nga kana na ang, kaya siyempre, sigurado man sad ko, kahit tuusag ka nga kanang Biblia, particular kanang New Testament, gikan ginas mga apostol. Ang akong punta ng ani, kung atong i-refer sa mga apostoles, patay naman ang mga apostoles. Unya, kung mo base sa tas Biblia, nga mo ay gikanunayo sa simbahan Katoliko, mismo ang Biblia ni angkon man, 2 Tesalonica 2:15, nga kana na ang dunay mga kamatuuran niya nga gipanayag sa wali o sa sulat. Mo tag sulat kanang Bible. Mo tag wali binaba sa tupa dili mabasa sa Biblia. Juan 21:25 giklaro mo sana nga kung gisuwat pa tanan di na masuso diha. Ang pangutana, unsaon man nato pag confirm pinaagi sa mga apostoles kanang gamatay naman sila ikaduha kung mobase sa Biblia, mismo ang Biblia ni angkon man nga dili tanang tibuok kamatuuran naa diha. Tubag ako ng pangutana man. Okay. Nindot kay pangutana, tinuod gyud ni. Tinuod gyud niya ang pangutana. Unsaon man nato pag-repair nga nangamatay pati dugayan nangamatay sila. Nangamatay naman. Okay, ang tubago na. Mao bitaw nga sulat sila kay atong basihan. Kay og subayon na to ang Biblia, tuganan man ako. Nga diin ang yawa ug ang Ginoo nga istorya kay gitintal man kasulatan ang gigamit. Wa pa kani Biblia to. O di ba? So kabot sabot ana nga ilang masulat adto kakuha aron unsa ka tinuod kay naa may tumo-tumo lagi. Sila ay warning ana. Okay. Mao na nga. Ang Biblia mo basihan. Ya karon. Niingon pug ka nga naay gingon nga kung nasulat pa ang tanan dili pa igo. Di pa man to Biblia tuod oy. Di pa to Biblia. Uwahi sudlayo pa kaayo to doy. Mao na tug-anan ka nako. Mao bitaw ning giigwanta kay masulat kun sa una galaglaag. Naay si Pablo nagsulat. Ya Biblia na ba dito? Si Timoteo gisulatan. Okay, 1 minute. So klaro kaayo 1 minute na. nga diin ang imong kuana na nga diin ang Ginoo mo'y magatudlo og sa Biblia karon kompleto na ni tungod kay kumbay na giusa na. Follow up. Wala ko siya, last na bro. Salamat kay bro. Mo tug-ara ko tinuod nga dili ko konbisidos tubag pero may respeto ko sa mong tubag. Okay. Kay imuha po na. Pero ang last ng pangutana, di lang ka na ko susulon. Ang last ng pangutana, karang gikanunayo sa simbahan Katoliko nga 46 ka libro sa daang tugon o 27 ka libro sa bagong tugon. Gidawat ba nimo na? Karon pasiunang pagsusi kay may tubag nimo dawaton. Gisusi nako na wa na magkidimao ang Biblia sa Katoliko. Ano man? Dili bro, ayaw. Di tubag ko. Ayaw sa bagong Mo pangutana. dawaton naman kana ho. Di ko ayo pasabto nganong di ko mo dawat. Paminaw sa tubag mamao man on dili. Imo magiusab ko Dawat tala. Di inyo nga dawaton man nimo katong 46 nga libro. Di ba? Imo magiusab ko pangutana. Sa may usob. Ang akong pangutana og hingdawat ba ka sa i-officially kanunayo sa simbahan Katoliko hingsan o hingkuan ba ka hingdawat ba ka hinguyon ba ka nga ang Biblia composed of 73 books which are 46 sa daan o kanana 27 sa bago gidawat ba nimo mura pangutana ayo Dili lagi dawaton ako. Mo bitaw na nga dili dawaton na tungod kay questionable kay ang Deuterocanon kanang gitawag Sirach Makabiyo naanas to nga sa una hong nabasa sa Biblia. Unya naa po ito kanus ana giapil. Hilom sa mo. O di dawaton ninyo hilom sa mo. Kay aron di masagabal. Problema gunyo kay apil po magtubag. Ako
ako'y tubag kay nitubag naman ko. Daghan na tang natubag di maglibog naman tao. Okay, are. Tungod kay mao lagi ni. Sa Biblia sa Katoliko kay sa tinuod gyud, wa ko'y hanaw sa una na. Kay diha ako ngog, "Uy Brad, please di man na maong Biblia na to." Oy, nabrilain day. Nakita ko. So, nakita na ko ang Biblia sa ato anay informator gyud ni Protestant. ang klaro di ka dito, madawat. klaro dito Ah. nga naay dito kanon di ay. yeah. Ang mga Protestante wa mo dawat ana. Okay. Unya karon ako naman gigamit sa latest nga Bible karon sa Katoliko. Naglibog og samot kay gikuha na pud ang tunga. Ang dito kanon ba? Gikuha o gipang suksok sa Old Testament. Sige, live. Di sa mga malibog Follow ana. up. Sige, so, lisod time. bidawaton brad kay gasusi pa ko ana. Sige, kasusi pa. So salamat kay bro. Ang last, Standby ari kasunod. ang last ng pangutana gyud sa tinuod ang ako ni ibilin. Mula ka nako. Kana. Pwede tubagon mo, pwede dili. O kana. Labing maayo pamalandungan ni mo gulos niyo ha. Ang Sige. pangutana, akong kana na ang summarize. Kay mato din mo gani ha. Premise. Nahinaot ko paminaw na bro kay last na ni. Paminaw sali. Minaw. Kana na ang mato di mo gani ha nga aron atong ma-confirm, aron atong masuta ang atong tinuod nga pagkakatoliko. Atong i-refer sa mga apostoles. Mo to nakasinabot ta na. Pero sa imong tubag gani ha gipangutan natin kasi kaduha og kana na ang mogamit mato di mo atong i-refer po sa Biblia. Nan karon ang last ko pangutana nga pwede tubagon na pwede dili. Wa ka mabitik sa imong kaugalingong prinsipyo ni ana nga mato di mo i-refer sa mga apostoles. Unya nangamatay naman ang mga apostoles. Nya kung ari po kas Biblia, di po ka mo dawat atong lahi po kag interpretation sa Juan 21:25. Nya nan karon moingon sad ka nga i-refer sa Biblia. Nya karon gipangutan natin ka mo dawat baka sa gikanunay sa simbahan Katoliko, hingon sa kag di ka mo dawat. Ang akong pangutana, wa ka magapos imong kaugalingong prinsipyo nga asa na makapaingon ni ana. Nga wa makay kasulbaran sa mga problema. Di ka mo dawat sa Biblia, di po ka mo dawat sa kanang binaba nga tradisyon. Nan karon hingon ka nga kanang ang i-refer sa mga apostoles, patay naman sila. Ang pangutana, wa ka magapos imong kaugalingong prinsipyo. Pwede tubagon pwede. Wala ko magapos. Kay Salamat, una, Brad. nangayo ko sa Ginoo og kaalam. Kay gaduda lagi ko sa marilyon. O kasi sakto kay naang ang buta mo agak sa buta puro sila mahulos kanal. Oh, kinsa man kuno riyon karumiyon siya. Dili mi sakto kamuray sakto dili. Wa di mo angkon nga sayo puro sakto gyud na. Dili ka maglibog ana. So kinahanglan nga mo susita. Kanang giingon ninyo dawaton pagkakaroon di pa na madawat. Pero di din pasabot di ko madawat ana. Pagkakaroon ba? Gasusi man ko. Time. Wai siguro kung dawat ako ana sunod. Okay, Kung ni Spanish. Padre Darwin. Kamu pa musira pa mo dayon. Ayaw sir he. Mangutana Tagay ko. chance. Okay, lain pangutana. Ako'y mangutana. Napay mo tanan. Uy. Di na basta salamat. Mangutana ko ni Picture min duha kay nangutana na. Picture to niya na. Akong nasabtan ka ganina nga believe kay ka sa Biblia. Oh, yes sir. Maestro naman tani. Oh, maestro bitaw ka mo tudlo man ka. Oh, maestro. Okay. Okay. So sunod nga pangutana sir. Kay niingon ka man nga believe kay ka sa Biblia, ako pangutana, nasayod ba ka? Nga ang nag-compile sa Biblia mao si Papa Damaso. Okay, mutubag na ko. Mao bitaw nang ni-believe kung maayos believe kay naay ni compile. Si Damaso nga atong kaubang Katoliko. Unsa man? Okay, Salamat. salamat. Nakalig-on ako nga Biblia jud ko. Therefore, Oh. kay believe kay ka sa Biblia, nga gi-compile sa simbahang Katoliko, nganong wa man kay pagtahod o loyalty, obedience sa nag-compile o produkto raman ng Biblia sa simbahang Katoliko. Ang imong basabot nga wa ko motahod. Asa Okay, imong tubagon ako. obedience? Oh. Ni tahod ko gani gagamit ko Biblia ni jang gihimo. Oh. Ang pagtahod, paggamit sa Biblia o pangayog ka alam sino o kay naa nay compile. So therefore, dako kay kagpasalamat sa simbahang Katoliko. Uy, pati salamata. Salamat. Oh, kay wa pa magsuot og ato lang pong isakay ni kay aron pabor-pabor po ba sa ato. Kung wa pa magsuot og Katoliko, asa naman ko mangitag ka matuoran? Salamat bro, sali. Okay. Sa to pa, Okay. believe ka sa Biblia o believe po ka sa simbang Katoliko. Yan nag-compile ni ini. Ang nagkumpay lang Malagi. kay gasusi pa man ko sa doktrina mo Yeah. nang i-final na og aron maklaro gyud na madesisyonan Sa gyud to na pa, nako. Bersali, akong gusto nga masabtan Oh. nga believe po ka sa simbahan. Kay kung ni-believe ka sa bunga, sa buhat sa simbahan, di believe sad ka sa mao nga nagbuhat. Ako Yes, sir. karon ato sa believe sa naghimos Biblia. Oh, lagi ang simbahan. Nga apil man na sa simbahan lagi. Pero Ah. kung masusi na nako ang kamatuoran nga sakto jud ta,
Mobilib man ko sa katibukan. Kung Sa simbahan. mo lagi na ang Biblia ni believe ka nga buhat lang sa simbahan, di ba? Samot na ang nagbuhat ni ini. Mao gani nga una karon ang nabuhat kay nana may gigamit. Okay. O makasusi nako nga tanang doktrina sa ato ada sibo sa Kinasibuan. O sibo nan kana Kinasibuan. wala nga. Luto na ko ana. Salamat. Masunog. Salamat. So, Kung na atong- makuwang mong good Sali, kung mo appreciate lang ka sa Biblia, the more ka mo appreciate sa simbahan. Kay kung wang simbahan, di ma-preserve ang imong kanunay gibit-bit sa plaza. Kana, Di ba? sakto. Sakto ba ko? Kinasaktuhan padre. Aper. Aper. Apit ka. Okay. Gamay lang. Salamat, Pader. Okay. Sa di pa mo mangutala si Christine, mangutala si Christine. Dalan sa koy usa ka pangutana, usa lang. Usa. Sige. Kanang sige, one lang ha. Kanang ang mga apostoles gidanagan og Espiritu Santo. Yes, sir. Kanya ikaw gidanagan pug ka. Personal na po mo na na. Gidanagan pa ka. Personal ayo sa personal kay. Awa, sige Kasi pa makurat mga tawa na po Christine, mo. Mo atong last pangutana sa Christine kay og mo ingon ka gidanagan ka, musunod pangutana. Sige, Brother Christine. Wak po ni kay Batsi. Okay. Wapa rin, Ngayong wapa. gabi, bro. Dili ni siya about sa Biblia, pero kini about ni sa imuhang statement about ni Padre Pio. Nalipay ko, isip deboto ni Padre Pio nga, nakapasar siya nimo. Nalipay ko. Now, karon kay siya, ni Susi man kasi ang kinabuhi. Di sakto? Di ang nasusi karon sa iyang suwat pa. Sa iyang Luwas sa ID. na siya ba? Na karon, na ako'y libro sa mga santos nga gitipigan gito nako. Oh, mao. Kung ako ning ihatag nimo, andam ba kang mususi sa kinabuhi sa among mga santos? Ihatag naman ka. Ihatag na ko nimo ha. Ay, balbaligya pa Now, maningil ko sa imuhang kuan inig human anig basa ni Kana, maningil ko pertinendo ta. sa imuhang makapasar ba ning mga santosa Okay, sa imong ban? salamat sister. Sige, andam ko na siya mo dawat. Kana. Kunta dili nimo sayangan. Kana pa tagaan. Okay, murag last tuyo na. Nay mga closing statement. Conclusion si Father Darwin, muhatag og conclusion. Okay, salamat niyo mga higalan. Itubay mo na ako nga hilaw-hilaw nga katoliko. Unya, before ko mo bless sa inyong mga religious items, pasalamat ko ni Pastor Evangelist Gamaliel, si Pastor Ismail, kay nagdala siya, kay doon na siya yung schedule. Sige. Kanya human na ni magsinulog ta as closing na to, nga sayo. Papilo na to sila. No? Unya, si Pastor Darwin, ato gaan sila sa masipang pakpak. Unya, mo konklusyon lang ko gamay, no, fasting sa takaron. Katong gibalik-balik sa atong pinangga kay nga igsuon, lipay ko karon kay sila ato gipasulti. Kung ako ray mosulti manguli. Mo na nga ato silang paminawon, mo ni atong krusada ron paminawon nato sila, mangutana ta nila kay daghang panahon wa nato sila mapanamati. Mo na nga usapon niya sa tawag nato sa satupapa nga synodality. Ang synodality is listening. Church, kita mamati labi na sa mato mga pinangga nga igsoon. Ito pakpakan sila. Nya salamat sa inyong pagpamati, no? Unya katong giingon ni Pastor Ismail, wa naman siya diri, nga Yahweh Jod, katong term Yahweh di na siya Hebrew term. Og atong nasinati, og atong nadungog, nga it is an English name. Ang equivalent sa Hebrew sa Yahweh di nimo mabasa. O na Yud-Hi, Waw-Hi. So dapat kung balik Hebrew mo na iyang i-pronounce Yud-Hi, Waw-Hi. Ang Greek Kyrie. Mo na mo kanta bitag tag Kyrie eleison, Lord have mercy. Kay ang Lord is Kyrie. Nya katong yang giingon ka kanina nga erroneous ang term Lord, wa joy mabasa bisan gamay sa iyang Collier Encyclopedia. So atong pangutana siya kinsay nag-ingon nga erroneous na wa siya matubag. Kaya ang tinuod nga niingon siya ra. Amen. Unya ni Pastor Gamaliel sad mo na ang term universal daghan nang ni gamit ana ron. Even Seventh-day Adventist Church, universal sad sila. Mo ang atong parang may unique ang simbahan nga gitukod ni Kristo nga dili na nila makopya, muna na term Roman. Ngano man? Nganong gitawag tag term Roman Catholic in union to the faith of Peter. Ngano man? Didto nalubong si Pedro sa Roma. Di na sila kapangangkon ana. Muna gipangutana si Pastor Evangelist Gamaliel, apil ba ka sa Universal Catholic? Ni ana-ana siya. Kay kanang Universal Catholic, mga LGBT community na nanay obispo nila nga mukasal, no? Muna nga ang term Catholic atong gi-connect sa Roman, ngano man, wa nay laing makapangangkon ana.
si Pedro gilubong sa Roma, nakaadto man ko dito, mao ni ang altar, ubos sa altar, tua hangtod karon ang mga bukog ni San Pedro. Mo nang gitawag siya St. Peter's Basilica. Mao na ang Santo Papa nato di na mulakaw. Anha ra jud siya sa Roma. Nganuman siya ang ligon nga successor ni San Pedro. Atong pakpakan ang atong Santo Papa. Mulakaw man ganina siya, mubalik yun na sa Roma. Dili na imit pa sa mga protestante. Maimit nilang term Catholic. Kami, Father, Catholic sad me. Di ba? Kami, Father, nga mga born again Catholic po, kaya naami sa Japan, naami sa Korea, naami sa Amerika. Natinood. Pero why maka pangilog ang term Roman Catholic? Nga, usa lang ang gibilinan sa Yahweh, si San Pedro lang. Mao na nga, kung doon na, kining ato mga pinanggang igsoon, lig-on ebidensya nga makakonek sila ni Pedro, while daghang rason, akong hukason akong sutana, magpamimbro nako nila. Pero sad to say, hangtod karon wala pa jud. Amen? Ing anuman, only the Catholic Church, the Roman Catholic Church, makapasar sa qualification sa pagkatinuod niya simbahan. Atong pakpakan ang ato simbahan. Unang katong gingon, balik na ni Pastor Bayenting, ako lang tanawon ang history. Katong iyang gingon, Yahweh Jod, kibaw ba mo, ang history nagingon, by 200 BC, before Christ, Second Temple period, the divine name was spoken only by the high priest once a year on Yom Kippur in the Holy of Holies. Kanus aday mo sampit sila sa term Yahweh once a year. Kanus during the Yom Kippur, the Day of Atonement. Kinsay mo litok diyan na? Only the high priest. Nya, si Pastor Bayenting, high priest? So, kung di ta magtuon dinhi, mahisalaag ta. Balikon ako ha. Kung sa gingon sa history, the divine name, Yahweh, was spoken only by the high priest. Imagine ka? Kanus once a year. Tanawa, badlungunon tong tawhan na to. May gani kay ni uli. Naingon na ba ako, Father, daghan na lagi view imong YouTube. Nya, wa day kay bahin nimo, Father. Nangayo nagbahin. Maro jud ba tawhan na nangayo bahin, no? Unya, after 70 BC, the destruction of the Second Temple, since there was no more temple, wala may temple, kay asa nila i-pronounce ang term Yahweh, adto ra sa temple. Yakin say mo pronounce? The high priest. Klaro no? Kini ato document lang. Ya kun ato silang subayan silang document, ila ra din pagsabot ang nagpasulabi. Munang sa atong pagtuon makaigsunan, niining atong pagtuon, dili nato pili-pili, dili ta selective truth. Kaya kung selective ta, wa ka manginta sa katidibok ang kamatuuran. Oh? The pronunciation, matod pa din ha? The pronunciation of Yahweh was completely lost. So, dili na sila mo pronounce anang term Yahweh. Amen? O niya, kining dili Hudiyo, kusok mo pronounce. Ano sa? Kinsa tong ban dito kay nay mosud kuno nga tag-iya. Sumuna mga igsuon ko nga niya dinhi karon, mo ni tuyo nato dili ta aron mudaog sa atong mga dialogue dinhi kun dili makita nato ang kamatuoran. Kadaghan pila nakatuig ato nadungog si Pastor Bayenting nga ang term Yahweh Hebrew name. Pero it is an English letters. It is an English term, di ba? Mo na nga nasakpan nato kaganina. Unang pasalamat ta sa mga CFD nga gitabangan og pangutana. Kay question is the beginning of wisdom. Unsa to? Question is the beginning of. Atong pasalamatan sila si Brad Kaloy, atong pakpakan. Atong pakpakan po sila si Brother Paul Alima, no? Ang atong 15 years nga converted pastors, no? One of the converted pastors. Og si Brad Ryan Visera, uban na to, ito pakpakan. Kung kisa pa to ubang nangutana, no? Si Brad,
Brad Edgar, o gato mga presidente sa lain-lain nga chapters sa Catholic Faith Defenders. Atong pakpaka, o Pastor Butlay pod. Nasakpan si kuan nga wa basaha ang term God. Ano akong inas Pastor Baiting, gikatawaan ka sa mga tao kay wa ning amo mang gibutang diri ang search ni Butlay. So ngano nang tawa man to sila? Iwa nimo basaha ang usage ngay term God. Sa inyo ding gibutang diha. Tanawa ra. Selective lang. Kana bitang maigo sila, dili pabor nila, dili nila basahan, pero kita dili na nato buhaton. Nganuman ang atong pag-search sa kamatuoran holistic. It is not half truth because half truth is a whole lie. Matud pa ni St. Augustine. Amen. Unya, pasalamat ta sa ato mga ato mga ato pong katapusan, climax, pinaka-importante kay katapusan. Isa nga unsa man ni Father gipaanhin lang ko ninyo, di ko ninyo pasultion. Ikaw may climax. No. Main event. Sana all. No? Nakatabi kag taas-taas pastor, aning Brad Percy. Mo nang kumani kanini patabion ka namo. No? Ya, daghan pong tao, no? Atong pakpakan si Brother Percy Price, nya sale pa jud. No. Dual redundant price niya sale. Muna pasalamatan ni Prisi Sally nga uban nato karon o kaninyo nga niya dinhi karon. I hope nakaton mo. Yang giingon ni Brad Prisi Sally, nagbasa, appreciate kay sa Biblia, lipay kay ko. Pero ang kulang lang wa siya ma-appreciate sa simbahan ni Kristo. Mag-unsa man ang pulong sa Ginoo without the church. Abi ninyo, kuwang kay na. Kay kung imo lang basihan ang Biblia o ang imong panabot sa Biblia, mantod pa, nindot kay ning gisulti ni Kuan, Pastor Brad Prisi Sally, usa ka santos. Ningon siya diriyo, when you believe, akira sa ha, kaya ang precise nga sulti niya akong basahon, kinanindutan iyang gisulti about sa Bible. No? Nindot sa ha, kinindot kito iyang gisulti. Usa ka santos sa simbang Katoliko. Nawa man diri. Ang ako lang may numduman, mingon siya, nga kung nagbasa ka sa Biblia, unya, mas nituo pa kas imong panabot, wa ka modawat sa Biblia, ang imong gipromote, imong kaugalingon. Unang bisag pari na ko, Brad Prisi Sally, I need to listen to the church. It is about an act of obedience, an act of humility. Bisan unsa ka bright nimo, without humility, we cannot enter heaven. Unang ako hangyo nila, bright naman kayo sila, kinahanglan, bisan unsa nato ka-talented, di ta kasud sa langit. Bisan unsa nimo ka bright, bisan unsa nimo ka gifted, dili na may measurement makasud ta sa langit. Giftedness without virtue, you cannot enter heaven. We need virtuous life. We need to obey the divine institution founded by Jesus Christ. 12 years naman ko sa seminaryo, pero dili ko magmaumao, dili ko maghaum-haom. Mabito nang sa akong mga wali mo quote ko o mga church fathers. Ganuman, it is a humility. O nang bisad sa nimo ka bright, usahay matintal man ta. Nga ako ng initiative, ako ng hunahuna, ako ng reflection. Don't forget, we are nothing before the eyes of God. We are nothing. Bisan pila kayawa imong gipagawas, you are nothing. Bisan pila ka mga masakiton imong giayo, you are nothing. We are nothing. Watay angay ikapanghambog, bisan unsa pa nato kahabog, kay kitang tanan, puro ra gikan sa abog. Amen? Unang kita nga niya dinhi karon, Katoliko og dili, don't be selective to embrace a selective truth. We need to embrace the whole truth. Nothing but the truth. Because Jesus is the truth. Don't be afraid embracing the truth. Because the truth will not hurt you. Only lie will hurt us. Ayaw mo kahadlok sa pagkakos sa kamatuuran. Kaya ang kamatuuran, dili makadaot ninyo. Only lie can hurt us. Ang bakak lang mao ang makadaot nato. Kanus aman ta mahimong bakakon kun mo salig na ta sa tong kaugalingon. Kung mo basa na ta using our own interpretation of the Word of God. Amen? Unang bisag pare nako, dili ko magpataka. I need to rely to
to the magisterium, the teaching authority of the church. Amen? Ug mo na itong pag-ampo uban sa itong mga pinangga kayong mga bisita, bisan unsa na to ka bright, bisan unsa na to ka maayo mo likay sa kamatuoran. Di na may makalangit na to. Ang makalangit na to, kung doon na natay virtue, ang hiyas nga may makapalangit. Matod pa ni So, mulakaw na kuno ato mga pastor dire, no? Okay. Salamat kayo to pakpakan ang tanan nga din ni karon. Wapay mga kaon, pero matod pas Ginoo dili mabuhi ang tao sa paan lamang, kundi sa mga pulong sa Ginoo. Mateo 4:4, San Juan 15:3, nahinlo na kamo kay namati kamo sa akong mga pulong. Atong pakpakan si Kristo